Ahawag sa mga katawhan na labi na sa katong naasigi sa kadalanan. Always be vigilant jud. Safety good always. Then kung wala na mo lakaw magabi ay na mo lakaw-lakaw o kanang magabi kayo. So sa katong mga manarbaho mupauli ra dayon kung namo mo dalikyaton magkuan na gyud dili na gyud magtambay-tambay pag mga area. So kay wala gud ta kabalo asa ning panulay ga kuan gyud ga pundo. So mo na I pray na pohon or in the coming days na makuan na po to makuha to mga suspect na nagbuhat atong krimen kay luoy jud kayo ang pamilya ani. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! 4 sa itong peace and order. Murag first, second, third naman yung kasos pagpamusil. Ganihang buntag sa'yo, doon ay gipusing dito sa may loob. Usa mo ang reaction ini? Mao lagi kato last week, if I'm not mistaken, last week pumunta sa Shaton, di ba? So sa news po ako nadungog kay nainom ra ko ng tubig ang amahan, kuyog pa gani ang anak. So kanina pong buntag na kato pong pedicab driver, kuyog sa iyang anak, di ba? Padulong og sa maniskwelahan. St. Paul's. So mo lagi makaguol lagi na may anak na news ba? Na kuyog pagod ang bata. So I can't imagine ang trauma sa bata. So mo lagi mo na atong ikuan jud kaning ipangusog jud maayo diri na always nato ang i-prioritize sa pagkakaroon ang safety and peace and order po sa Negros Oriental kay sukat pa bitaw sa pagkawala sa akong uyuan. Hantod karon dili pa biya jud mahimutang ang tawo. So nya karon na po yung mga nganing mga insidente. So ang Negros Oriental is dili jud ta makaingon na peaceful pa jud. So mo to ang ginausap pa ingon ako sa una na temporary peace pug utong na tilawan jud nato karon. Nya karon kay ngani na po so pasunod-sunod pag yun. So mo na ako ra koy ahawag sa mga katawhan na labi na sa katong naasigi sa kadalanan. Always be vigilant jud. Safety good always. Then kung wala na mo lakaw magabi ay na mo lakaw-lakaw o kanang magabi kayo. So sa katong mga manarbaho mupauli ra dayon kung namo mo dalikyaton magkuan na gyud dili na gyud magtambay-tambay pag mga area. So kay wala gud ta kabalo asa ning panulay ga kuan gyud ga pundo. So mo na I pray na pohon or in the coming days na makuan na po to makuha to mga suspect na nagbuhat atong krimen kay luoy jud kayo ang pamilya ani. From San Jose ganitong pamilya, di ba? So makabisit ko, hopefully makabisit ko this week ato. Palalos. Oo. So bora gud ako ikaingon sa atong mga kaigsunan diri sa Negros Oriental for now. Okay. Kung dili kita ang bulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!